RMN. Hi, hello. Kumusta ka mo? Aniyan sa minyong alagad si Kangina Trifon Morales and then ang akong partner sa Abdere si Juan Di Tayari nga mga recording editor. Okay? Good morning kayo Brian, mga kasama. Okay, asap ito always say a prayer. More importante, ang ito pagpanalangin sa itong labang magkagam. Una, gikinistan. Lord, thank you kasi maghatag ka ng mong grasya, matag adlaw, and then, ang among ipanganday, Lord, kaya kanino, mao ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you kay Lord, thank you. Bueno, then tamaglangan, ang sutang po karoon, pagtagado, pilada kinis sa kababae, nga napatago lang singan na Lydia. Kini ba tanong doa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer, si Lydia. Kung problema, bahin ni sa pagkawala hinungdan sa kumbana, magkaingon gid ka nga wa gid hinungdan, kay di ka mao mo diskarte siyang kaugalingon. Pero araw inyo yung masabda na nga akong problema, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sharam, daram, kapag tumibok ang puso, wala ka nang magkagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, wala ka na, siguradong huli ka. Di yung kamuson, di yung kamuson. Ang saman! Elja! Ang sabon! O saan yung tubig dahil puno naman ripaw mo ni? Hala, ginoo ko yung taon ni mo Simeon. Uy, mister pa pala na may pangutanan mo pagmon ba na? Niawas na mga! May awas na day! Idi pag na! Mangutana pa mga ay, mura kang magway utok. Ay, paita ni tawhana. Kasimple lagi anak, mangutana pa man. Ay, kakapoy katigoy. O, unsa man ang inyong suga din niyo, oy? Ha? Wala na ni paong-paong ligya? Na, Simeon anak maay. Siya may naggamit anak diha. Nalimot yung aligpaong. Hindi ikaw. Ha? Oh, ingon ko ikaw ba? Magtanaw lang sa di ay ta. Di lang di ay ni mo pagmon. Maghuat pag di ay kag ang magamit mo mo paong. Ana, ako naman hinuoy sa ani. Ay, kamog yung duhaan eh, mo isadan. Kay maghinanaw lang mo. Unsa baya mo eh. Ang kusik-kusik ka mo sa indihin mo. Taas kay mo sa kuryente. Oh, lagi ma, lagi. Ang mal dito tawhana. Patay ka lang dito. Oh, kining inyong ref. Ba malagay sod. Wa, kay, wa man mamalit si Simeon ma. Simyo na sad. Ikaw magkay asawa. Ikaw mo mulihok din sa bay. Kaya ka ng bana ni mo nangitag kwarta. Ayaw isalig ang tanan sa imong bana, lihok pod. Nayo, inyong ref, oh. Na, way sod, yan nagsigig andar. Kas kay muskurinte, eh. Pag gana ninyo way sod, dili kay, abi kay, kuan man, waman mangumprang imong bana, di na lang sa di mo pangon. Bisag kuan ay sod. Hay ninyo. Asa ba Simeon? Ambot lang, wa pa mauli. Utusan ng tawhana. Way huna-huna. Hay ninyo. Ingon ani ni basta musuroy akong ugangan sa bahay. Murag yung si Dunya di Layla. Di mahimong di magyaw-yaw. Mong pag-ulis akong bana. Di man ka. Dito ko ilang pare Diego day. Nagusa man ka dito. Soroy day. Suroy. Suroy-suroy lang ka. Mientras ako diri, ako may girakrakan si mong inahan. Perteng, tusak-tusak na ako. Nga nagyaw-yaw imong inahan. Porte tusak-tusakan ako. Ayaw lang na siya paminawa day. Uy, di madasim yun. Uy, kay bisag asa ko mulingyo. Muukiot yun ang tingog si mong inahan diri sa kundunggan. Ngano man day? O unsa igiyaw-yaw ni nanay day? Bede ay, mutan na pa ka. Nay, kanang ref na to ay. Ngano ko nung wa na isod, unya nagsigig andar. Akong giingnan nga ikaw may wa mangumpra. Ako mo na kasabanoon. Ngano ko nung wa na ko pag nga. Kaskas ko tas kurente din he. Aw, sakto man sad. Sakto bitaw. Pero, ang sayop, di ba, imo? Ah, Kisa giyaw-yawan. Kisa giyaw si mong inahan, di ba ako? sagdi lang na siya day oy. Bede ay, moingon ka lang, anak. Tayo ko kwartabi para mangumpra ko. Ako na lang day. Hindi ako na lang. Ako na lang mangumpra. Kaya ganun balik ako. Kay salig na ako. Ay. Kay salig si mong asawa. Di man ingon ana day oy. O nya, ano dili makamusugot ako yung mangumpra, aber. Kuan kining ang bikan kanang kun ikay mangumpra ba daghan kay kag apil sa lista. Ha? Di ma-sure ta permini mo. Uy, kanahan, aron dili ma-short. Padat ikog dako-dako nga kwarta. Dili kaya imong ipada. Permit ang ma-short. Okay, so sabayan ni mo unsaon nga di ma-short nga bisag wa sa listahan imo paliton. Natural kay kinahanglanon maghihapon. Oo niya, ang anong di man nimo i-appeal sa lista o kinanglanon. Di ba nimo i-appeal kung mangumpra ka?
Ang kumprahon tani mo kanang imo lang gipanglista. Uy, karaho, ang kana akong ipanglista, maunay mga unang kinahanglan no nato. Unya kanang akong ipuno o idubang, mauna ang mga nalimtan. Kay dili tanan gilista nako, kumpleto. Sapoy mo. Ingon anak Miss Bay, kay kini akong bana usahay di masabot ang uto. Mura pag wa makunahuna ba? Unsaon pagkagana mo lihog sa bahay nga ang atong budget pinugnan? Unya og naay di nato maatiman, kita day may rakrakan sa iyang inahan. Mao nga pagkasunod adlaw, Ay, day. Ato sa mo pre. lingaw-lingaw ng mga karaho ay awa ning tawhana. Nangumpra og para sudan namo, nangumpra og baboy, ipaluto para lang ay sumsuman. Ini kaugma ani, wa nay baboy. Linatan na lang sad ahak aning tawhana. Bantay bitag magyaw-yaw ni ugma. Pre. Kanta ta. Pre, Simeon, yun lang mo. Ano naman? Iyo, Yun lang mo mga dugay, pre. Kanta. Sakto na to. Kanta sa dagat. Sakto na inom na to, eh. Yaw niya lagi bidam. Dapat. I'm blessed today. Ano? Dugay na, pre. Dugay na? Oh, dugay Dugay na, na. I found you. I find you. Usa pre. ito lada. Litit Bibi. bimi. Para pang mamam mo gina sa grupo. Sige kadiot ha. Sige. Ya. Ano naman? Kung apal din juga, pre. Ha? Pre. Na ko ikuha kadiot. Ulag ko sa mag. Sige, kada ato kataon. Litit bimi. Na kay lyrics diha. Relax. Relax. Dara gilar. Gilar. Ya. Aha. Pre. Mo kompleto na. Ya. I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it be me. Tumigay. Taga. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone now and forever, let it be me. Pre. It's time we meet, love. I find complete love. Without your sweet love, what would life be? Tumigay. So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you always let it be me. Punan to pre. Lami pre punan to pre punan to pre. Sawa. Punan na to pre. Ay, no more, pre, no more. Ayaw, mura mong kagawa. Tarogo niya, may pabangkay kapsista o kanta. Toral, pre, sakto mo na sa bangil. So, lami kitong atong sumsuman. Lakta kayong ba? Pagkita, yan na, pre, tubo manok. Tangiga lang niya, ay. Di na kumihapon na niya kabuntas bahay, pre. Pre, di kami niya po. Pila may kitong sumsuman. Ay, vida. Yan, di namin dugay, pre, kaya na. Kung makupan, hubog to. Hubog nga kayo mo inom. Ay, Salamim ni si Richard. na usay. Higda siya, yuta. Nagdaki nagbato. Loso si Big no, Big no. Big na. Big Camarillo. Si Mano sa una ba? Si Big. Si Big. Big, Pandilyo. O niya, kung Big. ano pa niya, di na kumlugay. Pero kay commander ba? Itsahan ni tayo, iring, ulit, basta lugay ta. Unsa? Bida sa nimo. Sa isa si ring ba? Muro tag, itsahan ng iring ba? Ini ko nito, kay kaugma kay, daghan na kay tayo kinala sa ina. Ay, ito, isa bungot. Day! Elijah! Elijah! oy, si pagsigsagit diha, kasaba pa nimo unsa man. Kuan ba, ikaw na limpyo dre ha? Oh, halang igagod ninyo. Kamu man nagsagbot-sagbot din niya ako mo inyong palimpyo hoy. Ay, sigreklamo niya, limpyo niya, kaya mo relax ko. Adi ay, sige, way reklamo hay ha. Shoot up! Shoot up bitaw. I said, shoot off! Oh, shut up daw. Huh.
ugma ka lang. Grabe kay kaabusado tawhana, murag wag gyud kwenta pala niya ba? Murag iyang pagtan-aw nako, murag dili asawa, murag iyang katabang. Mao nga pagkaugma. Ay Simeon, kaon na nyor, tuwa na sinukad nyor. Kaya ang kluto ni mo eh. Pasaram sa tray mo. Ha? Mapasaran ka? Wow, grabe. Mamahaw alas 7, pasaran pa? Oh, come on. Shoot off, shoot off. Shoot up, shoot up. Ha? Saba bitaw. Tan-aw ta kung kisay saba na to. Ay, sorry! Wa na, sugod na. O sa'yo, ginawa ni Malita! Singal na. Saan na sa din ako ron? Adtuon ako para makabawas ko. Siya problema ni mo. Problema, sabi sa nagiluto ni mo. Okay na naman, di na makaon. Di ba nga, ano po sa sardinas taon? Ay, unsa na taon? Sa nasunuhan, ane? Reklamo ka? Wa makatireklamo hay. Kasi ang anong sardinas ni Pulos, bebe? Huwag ko kasabutan ni, be. Huwag kang kasabot? Okay, atong i-explain ha. Kani siya, sardinas kay nitlugan. O gusto kag pure nga sardinas, kani. Gusto kag sabaw? Kani. Ah, unsa na bawa? Miswa. Pulos yung sardinas. Shut up! Shoot up. Sabi ka rin na to! Hala, hindutan ni mo mangayo sa. Hala no, nalimot ka? Unsa kag Alzheimer ka? Di unsa tong inyong kato inyong sumsuman gabi ha? Kato unsa man to? Ang atong parasudan imong giluto wa ko kakaon kay inyong gisumsuman. Nya karon mo reklamo ka nga way karne? Oh, come on, shut up. Wala day ko dia sa frigider day. Frigider? Wala day kadang karne dia sa frigider. Kay nga ano sa frigider daghan kag gipalit sa frigider? Mauna ha, magdaginot. Unya ug na ang barkada magsigig hinambog. Karon kinsay luoy kita gihapon. Shut up. Ano dia? Sige reklamo. Kung magkatay reklamo kay reklamo. Wag ikaw, reklamo ni ko. Wag Shut up. Kakilord ka. Nakabawas ko oy. Pwerte niyang yaw-yaw. Nya kay siya ra may nag-ingon nga way reklamuhay. Tagam lagi. Unya pagkaugma. Oy, ma, pa. Kamu di ay ni? O kay may tuyo minimo. Yung sa padayon na milidya, kaya ni Aramon Miss Pultahan, oy. Ay, oo, sorry. Dayon mo, ma, pa. Sama di ay si Simeon. Ambot, sa'yo to nilakaw. Ay, gusto lang babing maklaro ni Lydia ba? Nga naman, unsa man na, ma? Wa man kuno ikaw ng among anak ganinang buntag. Napas mo man kuno siya. Ha? Nanasiya na mo kaganinang buntag. Ha? Nagsultihan na mi. Ngawa kuno sa ikaon. Baka ko na inyong anak sa. Ayaw pagsulting ingon ni Ana, Lydia. Kaya amo ng anak. Ha? Ingon among anak ay, pagbangon ko nun niya, ko ni mo pagkana. O sa hindi ka tinuod. Nah, di na tinuod, ma, pa. Apan unsa man pagkaunsaa, ngawa man siya makakaon. Murag lisod kayong dawaton para na mo. Siya, maoy nang inabuhi. Maoy nang itagkwarta. Unya siya hinoon, dili makakaon. Ate pa, okay. Sige, sultihan ta mo, ma, pa. Sultihan ta mo. Pero mas maayo man gud unta to nga ni adining inyong anak. Aron ako yung maklaro ba kung unsa iyang gipanulti diha ninyo. Ha? Unsa to? Niingon siya ninyo nga wa siya kaon? Og nasabot ninyo nga wa na ko siya pakana. Mauna, come on. Sabta ko no me, beaber. Sabta mi. Paita. Puan, una, dili tinuod nga wa na ko siya pakana. Wa lang gid siya mukaon tungod sa sudan. Lalo mo man sa mukhaon. Unsa man dang sudan na imong giluto? Ang akong giluto is sardinas nga initlugan og sardinas nga gisabuan. Ang gitawag og miswa. Ano ka na sa imong ipakaon sa among anak? Nga gusto man anak niya karne man. Ma, unsaon mao no malay nahabilin. Kay ang mga karni nga iyang gipalit, gipaluto man niya kay ilang gisumsuman. Wa gani ko kakaon. Mao to ako siya giyaw-yawan. Ag ingnan mahinuon kong shut up. Unya ka ng mga sardinas, siya may namalit ana. Siya may nangumpra ana. Dili man ako. Kay di man ko niya pakumprahon kay siya ko na yung mangumpra. Unya sayop day ko ana. O dili ko sayop, pues ang inyong anak mao'y sayop. Mao nga ayaw ko ninyo pasabi. Kay girespeto ta mga ako mga ugangan, maong respetarisag ko ninyo. Manolo, wa ba masayop ang atong anak pagpangasawa aning babayhana? Oh. Ha? Wa ba, Manolo? Shut up! Isokin mo yan? Wa ko magbinastos, ma. Girespeto ta ka. Mas may paspapa kay nakasabot. Pero ikaw?
Ho, kanyahay lang, way buot ng imong anak. Kay tungod ra sa gina nimo nga inahan. Wagi may desisyon imong anak. Kay magsalig pala nimo. Ug mag-away mi, dayon siya sumbong nimo. Pakauaw lang gitawhana. Sunod na nimo, ug muhilag ng imong anak, palitan ng lollipop ha. Unsa? Dako kay respeto ninyo. Tungod kay ginikanan mo sa kumbana. Pero ikaw ma, ikaw ra sa ginaghimo para mawa akong respeto nimo. What? Ha, nanay, nanang inyong pinagak anak, nangabot na, di ka naglaroy-laroy. Oh, mama, papa, hindi naman lagi mo, ha? Oh, kay nabalaka man ko sa imong gisulti nga wa kay kaon gahapon. Mao nang miari ko akong gisulsi kung nganong unsang pagkaunsa. Ikaw naman day ang sadaan ni Ine, Simeon. Oh, papa. Ay, dili man sa ingon nga Ayaw iyan lang kabuli sa... ng anak ko. Kaya mag-away na magtiayon kay tungod ng konsentido, ha? Manolo! Tinuod man sad. Mao na nagsalig ng anak ni mo ma, kay ikaw man dahil ang react. Mao nang di na makabarog siya kaugalingong tiil. Ha? Oh, Oy, pagsulti wa ka makauyon sa akong anak kay kuhaon ko na. Uy, kuhaa, oy! Huwag siya kumahango ang imong anak ma. Ay, sultihan ta mo. Kung nahibaw pa ko nga ingon anak na kabulay og inyong anak, di ko! oh, day. Shut up! Wow, pa lang ko ba? Di kita mahitabo magkipakasal ko ng tawhana. Way buot, way prinsipyo, way baruganan, labaw sa tanan, way tuli. Shut up! Shoot up, day, shoot up. Mawili ko nimo. Ha, kung dadon kasi mong inahan, huwag gitaon si Simeon. Kung inyo na dadon si Simeon, sige alang. Huwag ko mahangon, anak. Kuhaan ninyo. Bisag pakapinan patamog da. Pakapinan patamog, kung dadon na ninyo. Ha? Sa may imong ipakapin. Tiring! Ano ba ka? Oy, Manolo! Usay ko sulti mo diha. Solo! Yung pa. Ano, manguli kita. Manolo! Lord! Bisag gikasaban na sa iyang amahan, kini akong bana, wag gid mausab, mao lang gihapon. Wag ko makasabot sa batasan gid ani niya. Layasan ko balang kaha ni sa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lidya. Hello, Ate Pres! Good morning! Bam, good morning sa tanan. Ito muna mati. Ate Pres, good morning! Sa tanan! Oo! O sa tanan mga tao nga miinom na sa ato ang pinakalami nga kape ang said Panyawan Coffee Mix. Mao ni siya bitter nga makapabitter sa tuwang kalawasan. Nindot kay itong babati kung mo inom taning said Panyawan Coffee Mix. Nya salamat sa tanan, Ate Pres. Okay, og ako usang pasalamatan. Ang tanan niya nag-maintain nagtumar karon og Silpanyawan Herbal Capsule, Silpanyawan Herbal Capsule with garlic, Silpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa ka kapsula sa Silpanyawan Herbal Capsule. Ini paniuto ni mo, maugihapon. Usay gihapon ka kapsula sa Silpanyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka mukaon sa imong paniuto. Ini kagabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadanog sa kakapsula sa Silpanyawan Herbal Capsule. Ugalang niya itong na problema, bahit aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, di na mo angin mabalaka ana. Tungod kay doon na magkatambal, makaayo makapaalibyo ang atong gibati, bahin na ning kidney o UTI. Kini mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan to makaigsunan, salamat kay ninyong tanan nga migamit kamo sa atong number 1 nga plus ang Sedlen Mental nga tinubuwang tang sa ato panuot pamahol padakit sa kalawasan barikos benz katul kuto sa kabataan. O kay pagyuta sa ringi kun mga haplas ta sa Sed Panyawan, Sedlen Mental nga andar nato mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Ang original sa butika ng Gams. At tulad sa butika ang tinuod nga Sid Liniment Oil. Awag na sa gawas mga igsoon, amo gyud nang balik-balikon. Masipyat unya ta na humantay ni mga palitas gawas na ipakit Gams. Adto kita sa butika makapalit ra sa atong bantugan kay haplas, epektibo haplas na aprobahan na gyud mga katawhan, no? Aha. Sa butika na gyud Gam ang Sid Liniment Oil gibaligya
Haplas sa seed element oil. Butika. Pwede sa manghigala sa Facebook, ha? O nya ato bisitahan ang page seed marketing, no? Nya atong i-type ang Panyawan Herbals. Nya ay kalimot nga atong i-like ang page manghigala. Nya makita datan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing abinugat mapalit na to sa Shopee gam. Shopee. Shopee na sad. Oh. Mura nga duha na kita. Ang option na lang Shopee ra gyud. Nya butika, Shopee. Ha? Sinabot ha? Ah. Piki na og sa gawas, piki na. Butika ra kita og sa Shopee. Aha. Thank you. Nya mugrete ta sa to mga sugit gamitan ti paminaw sa drama ka. Oh. Unya ko sugay gamit og seed element oil. Si Renante Tugbong. Diya sa sitio Kasili, Barangay Arpili. Sa Marmic Taxi diya, Marmic Taxi. Nya naron siya sa Balaban. Nya kuya wa ni diha sa usab ni limugbog man ni. Limugbog min Manila. Kalil, mugbog. Kalyo sakto sa gagas. Kalyo limugbog min Manila. Si Benji Cañedo, yung mga live na to gams. Nya si Ripa ni gams na Ripa. Sa Agos na pula po ba nakita din eh. Baik ang tao sa si paminato dapat. Nalabi na gyud sa Labugon, Mandawi City. Labugon. O si Joe Puntalusa o siyang asawa nga si Dita. Ako lang barkada sa una si Joe Puntalusa. Joe Puntalusa, Gamitan nga gamitan ka na sa tuwa itong seed element oil at paminato sa drama. Uy, salamat kayo sa pagsalin view sa itong batugan kay haplas epektibo seed element oil. Seed Thank you. Okay, thank you din. Good morning! Salamat din kayo sa SK Council with Honorable SK Chairman kisa niya si Jess Plando diha sa Camulinas, Cordoba. Salamat kayo. Ingon manusab sa Chief of the Tanod nga mi-maintain sa peace and order atol sa pasudayag nila ni Director Goliath. Thank you. Kita to dito, eh. Oo, yes. Salamat po sa Dahil mga kutsel dudong. Yeah, salamat usab sa pagpaluyo ilabinan ni Barangay Captain Jerome Lozada ug ni dili Barangay Captain, I'm sorry. Coast Guard Captain Jerome Lozada, Police Staff Sergeant Richard Luod ug ingom na sab ni Barangay Captain Ritzel Basiliote ug ni Honorable Lera May Casquejo. Anak na siya ni Kusyal Dodong, no? Oo. Kutsel ha. dudong kaskeo ni Yes, Ma'am salamat. Analista Kaskeo. Salamat sa mga staff sa paggamit sa Celebrity Kuchik Biyores Soup. Alang sa atong pagpangaligon sa iyong kabuntagon. Uwan na, ni anay mga tubig na iagas nagbalik. Dili pero sa unang watay itong kaya maghutag sa orasan mo agas. Anda mo daan ang mga balde, kabo, toalya, sabon, na uban pa sa gamiton. Ilabi na sa Celebrity Kuchik Biyores Soup. Dili naman kayo sa kababayan anog sa mga kabataan. Pili sa ito mga dagko sa mga kalatinan. Natural moisturizer, glutathione, papaya extra. Ano na sa ganyan mga sangkap nga mo repairs ng mga dead skin. Og muhatag og ingnon uti ang resulta sa atong panit ingon man younger looking og kutis artista kita said celebrity ko dik biyo so tanawa lamang ha said marketing ang tatak. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Julia. Si Inday Lydia, Ate Pres. Lydia. Inday Lydia. Kani si Inday Lydia, Ate Pres, ang yamba na medyo abot ka ng habugiroon, murabuot niya. Mamasboy kayo. Mamasboy kayo, tanang malihok, pasangil siyang mama. Yang mama mo, labar sa naman na yun. Yang papa, nakasabot, mauto nga ka ng ingnon sa tiyang mama siyang papa, shoot up, kuno. Ano nga, gili ka sila, gilang mga ekspresyon kay shut up, asas yung bana sa shut up, yung asawa na, shut up lang sa silang tanan. Iyaro nga mo, shut up, unsaon man niya, kuno, yung hangtod karon ang yung bana, bisan pag-isulti niya sa mga ginikanan, ani, wag yapon mo, maorya pon. Ang sabi natin isulti yan ito, Pres, iyar magplano, biyaan niya yung bana. Ayaw lang, ay. Oh, Ay, bitaw. maluot po ta. Luot. Dili na may katarungan nga ng imong biyaan. Tinaw na. Di mo sultihan. Kung say sayop niya, mausap siya, sulti lang. Hinay. Asa itong inahan. Ang ina ni ang ugang Atong iyang ugangan, laban ng putawon sa lagi kuan. taon, ay. Bukong center man sa iyong anak. kayo. Oo. Ba't lang nila eh. Ako pa eh. Ako biyamahan na ni. Ang kanang yung asawa, padlungod sa Oo, nila. Ay, oo, konsidera na itong anak. Eh, minyo na na. Oh, Ba't kay labot niya? May kinakasabot ang kuan Ubangan na ng lalaki. ubangan niyang laki. Oo. Oo. Kuan, makonsenter sa iyang anak. Oo, lagi. Kadiri ang iyahang inahan niya. Di mga ayubam. O sa'yo babasa na ito niya ba? Nga konsinter. Panultihon 23 versikulo 22. Pamatia ang imong amahan. Karon. Kay Kay. kung wala pa siya, wala kaunta mataw. Kay. Ang amahan sa taong maatarong sa verse 24 na, magmalipayon gayod ug makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Kay. Wa man magpasabot kabugo ang iyang anak ani Goliath, walang tingali na gamita ang iyang maayong sentido komon. Kapulan lang yung tingali siya, kinara pa po yung pakapin diri ay. Ha? Kun
Good. magpunay kalamag kaon o katulog, magkagidlay ka sa dili madugay. Atras sa verse 26, ayaw papakighugoy-hugoy sa mga palauhubog o sa mga ulit, kay ang mga palauhubog o ang mga ulit no sampot sa pagkawalay nahot. Kay, Maunit na, no? Kaya kung magsigam lang sa inom-inom, ang suda nga kinumpra, ihulot niyang kaon kauban sa mga barkada. Yang asawa, makatilaw. tinawad bitaw, di maayo. Tapabang sa day ulit. Ganun. Hangol. Namin. Pura maghangol, more daw. Hangol di ay. Oh, ulit, hangol. Lagi. Ano kung naayo, word nga ulit Sa ya, ma'am? kuan, murag dili mo angay ang ulit tingali. Ayaw pagpakigugoy-hugoy sa mga palahubog o sa mga ulit. Kanahangol ba kanang Wala ganyan, mo fit ba ang ulit anang ayaw pakighugoy anang mga palahubog? Oh, kada bang sabi no kada ulit ba kanang Hangol? Hangol kanang sige lang mo. Lagi hangol lagi Oh, oh. ulit kay kaoy kon kay kaoy kanang sige lang ka dili ka manghatag dili ka magpakabana suban mo pagkakaon ana bitaw. Daw, di na, daw. Daw. Mao na oh. Hangol. Kay kumparas nimo sa lain pud ng hakog o Daw. daw. Mao na kani ang iyang bana ani mamurag maigo ani kay kanang naang dili man lang sa magpakabana tinuod ug adto sa mga barkada mingon tingali mga barkada may kaing tao si kuan ay kay pagkaon ta gipainom gyud ta ang iyang asawa wa man Mao na. taon mo man kadalaw karne Ipalabi niya ang mga laing tao. maya pala bin may tao Sa iyang asawa. Og sa kuan pa ni kani kay sa tawhanon man niya ning kinaiya usay mo apply masad gani ni bisan og ari nakas espirituhanon mo apply por gani ni usahay kay mo aton pa nga uy Diyos nun kay na siya Goliath mo kanang panabuntag to asimbahan sa mga dikta unya mo kantura pa siya Niya. unya mo salmista pa siya Niya to. alaga jud sa kadado nila so ang pungtana nakapamahoy mong bata Mao pagka na, mao na. ilang tanto dito mo palit tambal Wa kanina suiki ang kuan dia. Mao na akong tanan. Ha? Naay mga inana bitaw ati pres kana mo salmo mo kuan. Niya, ang iyang pamilya, piniyaan. grabe lin ni Oh. Oo. Dili sa kaya bag ang imong pamilya wa ni Wa, oh. matiman. Wa matiman. Wa mo matiman. Mao ni nga sa mata Diba? sa iyang mga barkada nindot kay lami kayo Oo. adobo nga karne ang mga bugnaw kay lang kuan imnuno sa tingan kung bugnaw kay sa tanan Sibog daw. Ah, kibawal ko sa ma'am. Kanang birkul, birkul. Perti na dito ang iyang asawa yung taon dito mantinil ng sardinas Ah. oh Karon. Karon. mao nga ang iyang istorya diha day naman Goliath ang iyang pangutana buwagan palihog ko na kung basa siyang katapusang pangutana Buwagan ba na ako kung bana, be kamo kung kamoy pagtiyon. Ayaw buwagi day. Ayaw buwagi kay samot ka dili na matulid. Oh, wala kay bintin magabi. O panto. Ha? Wala kay Ha? bintin. Karon. Ha? Ako pa tungaw na gili. Ayaw ba lagi day agaka, pantuna, pukpuka. Oh. Kay unsay nga ni yung tuka. Si tuka. Sorry, on the air pa. Ayaw biyay aron na ay makaagak niya day para pantuna kay ngano kanang naang og mausab nimo nga iyang kagalingon nagluwas kag tao nagluwas usa kag kalag. Of course, ari po kas mapag-ampo mo dagop una sa tanan. Ilban ang nagmata, aron gayran ka ang pag-agak sa iyang pagkinabuhi. Salamat lang pa na nagawin mo noon. Good ako ang puzzle. Tihon.